simbahan sa lungsod Tagluan no naapot siya lights no hayag kay siya dila kay clear kay kagayog mga parol dani. Ayan. So later on ang giant Christmas tree sa lungsod no but mao na iyang color. Mao na iyang color. Kana siya ida ko ang lights. Dali tuyok. Wow, kayang Montsepiu. Kahimtang karon sa palibot mga kamisor. Yun. Ay nagmay ng mga traffic enforcers no sa kadalanan sa lungsod no but nagpahibalo naman po ni mga kamisor pinagi po sa buhatan no sa information office sa lungsod nga aduna gyud mga kamisor medyo pag heavy sa traffic daning dapit tungod kay giablihan no karon giablihan ang lights mga kamisor ang Paskong Tagluanon ceremonial opening of lights mga kamisor karon formal nga ibuksan. So, sa mga gustong mo saksi no matagabi na ni siya abri open na pwede mo picture mga kamisor so laag lang mo sa lungsod sa Tagluan.